Puas sa pagdakop sa mga durugista ang mga personay sa Tagum City Police Station. Ubos sa direktiba ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Delis, nga naisumay sa hugot ng kampanya sa anti-illegal drugs operation sa kapulisan. Nining nakalabay nga adlaw lamang, nadakpan sa bypass operation ang usa ka babaeng byuda nga tulak og Cebu sa barangay San Miguel ng siyudad sa Tagum. Alas 12:12 ang takda sa kadlawon. Gila lamang sa otoridad ang dinakpan nga si alias Janet, lumulupyo sa barangay San Isidro sa nasangpit nga siyudad. Sumala sa report sa Tagum City Police Station, gidakop ang suspitsado human kini napalitan sa pusod buyer o usa ka dakong pakete sa gituang Cebu gamit ang 500 pesos nga mark money og 12 ka piraso ka pike nga 1,000 peso bill. Kung diin mitimbang og 2.5 gramos nga illegal nga droga ang nasakmit sa mga operasyon nga nagkatidad og 17,000 pesos base sa standard drug price. Priso na ang suspek sa Tagum City Police Station kansa nagatubang og tukmang kaso batok paghupot o pagbaligya sa illegal nga droga. Kahinumduman sa milabay nga adlaw, luyo sa paghatag og seguridad sa kapulisan sa daghang kalingawan sa dakbayan apan padayon ang ilang operasyon sa pagsikop sa mga drug personality. Para malami ang ngisi, magsanton vitamin C alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol, XFM News.